original plan, ang patentang mayor is 20 days, phase 2 is Ma'am, excuse me, you do not know what you're talking. Nalugi na ang ilang mga negosyo hinungdan nga nakiglalis na kining negosyante sa Department of Public Works and Highways ug sa kontraktor atol sa coordination meeting kagahapon. Nga paspasan na ang pag-ayo sa karsada sa Don Alfaro Tetuan sa Zamboanga City. Reklamo sa mga negosyante, lugi na kaayo ang ilang mga negosyo tungod kay sirado ang maong dalan nga gipailalom sa rehabilitasyon o kapin sa tuig na nga dili maagian sa mga motorista. before i-start yung sa harapan, then pag i-start yung sa entrance exit part ng expo, magbigay ng one way na doon. Total, mas maluwag naman yung daan doon. And kung pwede, night time lang yung kapag. Minghangyo ang mga negosyante nga abrihan ang usa ka lane apan nagmagahi ang kontraktor tungod kay dili haom sa kondisyon sa dalan nga apagian kini og mga motorista. Gitudlong problema sa kontraktor mao ang mga linya sa telco nga wala nila gilihok og ang mga linya sa tubig ilalom sa karsada nga delikado nga maapektuhan kung dili maampingon ang implementasyon sa proyekto. Ang posisyon sa kontraktor una nang gisuportahan ni DPWH District Engineer Pilar Rivera diin sumala pa usab niini dili luwas sa mga motorista kung paagion man sa maong lugar. One way adi, pero as long as we gerigat kami dali kanila one way, pero tawa kami di ila safety. Yan mira ustedes o tanduay ko abajo del kutsera as soon as we drive the mga seat piles. Si pasa sila ali, si kay sila. Problema tamen del contractor. Ang maong rehabilitasyon nga adunay pundo nga halos 200 milyones ka pesos gisugdan ni adto pang Nobyembre 2021 diin kapina sa tuig nga dili magamit ang maong dalan. Tanan nga mga motorista gikan og pauli sa barangay Tugbungan kinahanglan pa nga motuyok sa Don Toribio Street hinungdan nga congested na usab ang maong dalan. And then ang PLDT time na Swerte Committee nuay gayod while alyan na ulaw hasta arahin ay kami kay Miratul Alto de Bac. Alyan na ulaw todo chene wiring takosa pero bao pa kunese. Nano el Baco no pwede alsa. So hap lang so binina ko no. Si todo man kita kere kabatemprano yoya ka el contractor kere kabatemprano no if you remember talo stages na tumaka. 2 months lang yung kabel tumaga, hindi may kontrata, 6 months. Mingsaad ang kontraktor nga makompleto ang maong proyekto sa katapusan sa Hunyo niining kasamtangang tuig. Gikan sa Asia's Latin City, Ciudad de Zamboanga, June Tubilag, Newsline Philippines. Stay safe